That's the style. Pagdumot style. Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug batas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayod ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ko. Tagbawa ko. Lipay ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita lakip ang imong anino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the style? Mga sulilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Drama. What's the style? Ako si Iso. Ginaingon, ang sama nako nga gamay nga tao, putot, dili angay nga tamayon sa sama nako nga ulitawo. Kay duna sa bayay putot, kasama nako, nga duna sa ikatay nambog. Tabisan mo bo, duna sa gitaguan nga dako. Mao ning nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Mao ba di ay na? Nanguyab ka ni siya ng anak ni Mirna. Oo, tay. Kay gwapa mo ko si Sheena, tay. O kung kami na kaniong niya magkadayon, tay. Magkalat ni og gwapa o niya taas pa tay. Gwapa og taas man si Sheena, tay. Di ba, tay? Tay, tay. Bitaw, bitaw, tinuod na. Pero ayaw na tingali panguyab anang bayhana na. Oh, ha? Nga naman, tay. Di gyud tingali na mosugot nimo eh. Kay tutot man kay ka, oy. O, tay, tutot. Tutot, tutot. Putot. Ibalibala na, tatay. Tatay. Bubo kay ka. Ay. Di ka ni balinak. Ang maayo nimo, Di ba ka ni bal- mga babae sang putot. Eh, parang jubi o nga nang nasa kuan alumnos. Oh. Oh, kailangan kang jubi, di ba? Okay na ko na. Oo. Nga, tay. Lami, tay. Mao to'y panguyaban. Oh, jubi. Ah, di ko ana, pre. Dili jubi ka manindag atong kuan. Bang, baboy, nindag Oh, baboy. lain man to kay taas man to. Ah. Katong nga ba sa alumnos ba? Kay inom ka ng Cabreros, kanang napil 8-8. Okay, tay. Di ko ana. Ako, oy, oy, ba? Ano, hindi ko ana parehan ako kaputot eh. Kay putot sa dunya ang among liwat. Kanang taas tay. Taas nga babae nga gwapa nga akong panguyaban ug pangasawon tatay ko. Ay, gusto na kang tatay nimo eh. Ayaw panguyab og babae nga taas pa nimo. Kay oy musukot nimo nga imong nanang klasiya sa babae oy. Kay mumugod ka. Putot. Ita sa nimo eh. Laaya sa nimo bay kadoy eh. Murang tagi amigo ana. Murang kag nakamino sa akong pagka-ako. Abi kay taas ka. Ingon ana di ka. Nya ako mubo ko. Ay sorry lang yun bay. Musan Mas may ka nimo, nasultihan eh. taga ba? Aron dili ka mahinay og panguyab ni Sina. Abi kay may plano ka man nga manguyab ni Sina, mao na. Mao ang imo kang i-discourage. Bayan nimo. Lana, tungod kay ako ang angay ni Sina kay dako og taas ko. Ikaw mubo pa. Mo lagi. Mubo, putot. Mo lagi, naani mo tanan pero naa kay apan. Ah, mo tanan ka usay apan nimo. Di ko. Oh, di ka kalitok mo na nimo. Ah, mo na diha. Pero sultihan talaga, di ka di. Oh. Kining akong tinaguan karon. Mas dako pa na kaysa nimo no. Taas pa ninyo. Ah, butbut nimo, kagamay nimong tao niya. Eh, Ako, butbutan ko? Dako, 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 taas. Oh, butbut. Ay ay, gihagit ko ay. Kapay akong butbut, oy, puno. Ah, nagturi ka na binuang ko. Ah, hindi. Oh, pinsing mo ron ta, pinsing ka. Oh, guniti oh. Oh, tanaw, tanaw, tanaw. Gunit, guniti, guniti. My God. Oh, hala. Wa na. Di ko magkatuod akong nakita. Dili. Oh. Kining Shin. O, unsa? Ikaw isok manguyab na ko? Ano katawa man ka? Day, Tungod kay muot lang ko nga naghuna-huna nimo. Ikaw nga usa ka tawo nga mubo kaayo, manguyab na ako kataas kaayo. Nga naman day kung taas ka. Unya, ako bubo ko day. Asa man na anak, magtupong naman ta kung magduog na ta ba? Saba Tuko niya. man ka na ba? Hmm? Malipay ka ko nimo nga mura raman og bata ng gidako nimo. Ah, ita sa day. Pero sultihan ta ka day. Ha? Kaning akong gitaguan day. Oh. Dako kay ni day. Si Kadoy gani nga, barkada na ko, nga nakakita sa kuha, napayot man gani. Saba niya isok ay buot ya ka. Si Samson. Oh, Samson. Siya ang gipaabot og manguyab nako kay dako kay siyang tao. Og ikaw paminaw. Oh. Pangitag babae nga mubo nga sama nimo. Ayaw lang mugo sa ng babae way gusto ni mo do. Ay kung ako kay ikaw, imyat na si imyat imong panguyaban oy. Ha? Imyat? Ikaw ang imyat ay, ay. Nga palandan, pati na pati ah. Pati ka rin naong ay. Si Sheila tay. Si Sheila. Siya nga akong pakuyaban tay. Siya. Unya ibaon sa malagi na nimo gibasted bang katong bayhana ha. Ikaw ra may kagusto, pero siya wa kagusto nimo. Ang iyang gusto kada lalaki nga pareha niya kataas. Tay, sige lang tay. Wa pa kumawat is paglaon tay. Gamiton akong pina James Bond tay. Hmm? Pina James Bond. O Fernando Po Jr. Puro sa patay do. Wa pa kumawat is paglaon tay. Wa pa. Mamisita pa ko kusab ni Sheila. Usa! Mauna, suki. Uyab na ko sina. Og mahitabo na mo duha, suki. Mo ba? Suki. Muna. Tawar magpanuwayo. Apay ka malaka. Kung mapulaan ako niya, suki. Isok, isok, suki ako lang yan. Kung mapulaan ako niya, ako ihatag nimo. Salbahis ka, Samson. Salbahis ka. Imo lang ang gibinuangan si Sheila. Ako ang sa gusto na ko. Mao nga akong gipahimuslan. Ug ikaw pututir. Pututir. Dako, dako, dako. Prangkahan ta lang ka. Nga bisan og magbuwag naman ni Sina, dili mahitabo nga sugton kaniya. Kay putot man ka, inano. Samson. Inano. Samson, sumsumon ta karon. Ha? Ano ka sumsuman ron? Ay kagamay nimo. Ayaw palabi sa imong pagtamay na ko, Samson. Taman. O kili di man eh. Taman. Imo naman nga nahilabtan si Sheila. Yes. Ah, isang balak lang. Pakasmi na lang siya kay makaluluoy taon kay siya. Bay, makaluluoy taon. Wa ko'y gusto ni Sina. Oh, Suki. Oh, suki. Wa isok. Maluoy ka, Samson. Pag-asli ko ba? Nakuha na naman nimo ako pagkababay sa mga naghangin ha? Sorry, sorry, sorry kay Sina. Sorry. Wa ko'y gusto nimo. Gipanguyab ta lang ka kay nagpakita mo sa kagusto na ko. Ayaw pa mo ko sige mo kaugalingon. Oy, suki. Ikaw Samson kay Sheila. Hoy! Suki! Suki ka. Dali ka niya, sok! Ako'y magpakasal mo kay Sheila. Kaya ako ang tinuod nga nahigog magaling. Unsa? Uyab na nimo kanang putot, ha? Kana sina kanang putot sina uyab na nimo? Kinsa si Iso? Oo, ma. O abi mo, ma. Magpakasal nami sa labing madali nga panahon. Ha? Yamat sila? Uy, Ginoo ko yung taon nimo Maria Joseph sa kadaghan sa mga lalaki. Kaya pag yung lalaki ang mubo ayo. Sa kabuuan nagpakita ni Iso rin ako, ma. Nagkatuon ko sa pagmahal niya. Gauroy. Laki! Mami, mahal na ko ang imong anak, Mami. Maminta. Oh, buhaton na ko ang tanan, Mami. Aron malipay. Ah, kaya nga nakasiguro ka nga malipay nimo nga ako anak. Nakasiguro. Nakamubo nimo ha. Siguro ko, mami. Sureness? Doon na may taas na ko. Pero wala makita. Makita raw niya na kung magduob na niya medisina. Unsa? Ay, ah. Nagbasol na ko sa akong pagpakigbuwag ni Buday sila. Basta magbalik na day. Kita magpakasal. Buwag ginig putot na putot na eh. Buwag ginig isok mugbo kay na. Bali mo siguro. Asa ka mo, Bo? Sige na, sina. Mubo maghako. Sige, buwag ko. Buwag gina, buwag. Dili, paghilom ha. Ikaw paghilom niya. Si. Samson, mahal ko si Isok. Ug wa gyud ko magmahay nga say akong nauyab kay mas dako pa sa kaysa imo. Nah, bisan giunsa pa ni Samson og eksplikar ni Sina, wa na gyud ni makigbalik pa niya. Kay si Sina, wa na magyud makigbuwag nako. Mao gud mga higala ang kaagi ni Isok dinhining tulumanon. What's the style? Wa na makigbuwag style. Kining maong sugilanon gisuwat ni J. Padayos sa direksyon ni 30 Adrucan, Spinner Ariel Mancao, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Christian Jano. Kining tanan gidalit kaninyo sa RMN Drama.